Dagkong kumpanya sa lana mipasaka sa presyo sa nagkalain-laing produkto sa lana karong adlaw. Ang Sea Oil Philippines Incorporated, Petron Corp ug Phoenix Petroleum Philippines miimplementar sa mga bag-ong presyo kaganinang alas 6 sa buntag, samtang ang PTT Philippines kaganinang alas 12 sa kaadlawon. Ang upat ka dagkong kompanya mipasaka sa presyo sa gasolina ngadto sa 95 centavos kada litro ug 65 centavos kada litro sa diesel. Ang Petron ug Sea Oil mipasaka usab sa presyo sa kerosene ngadto sa 50 centavos kada litro. Matud pa sa mga oil companies, ang pagsaka naog sa presyo sa lana sa international market mao'y hinungdan sa price adjustment karong adlaw. Karong tuiga ang presyo sa gasolina nakatala na og 3.7 pesos kada litro nga pagsaka, samtang 11 centavos sa diesel.